kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang tagpulong usab nga isulti sa Dios. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tanang butang, bayo ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandam. Mayong gabayan buntag sa tanan, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo Biblia. Ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig o pagpasalamat sa pagkamaayo sa ato kuy nga Dios sa ato karong nga panaguban. Mag-ambot Amahan na mo nga Dios sa magkagahom, nagpasalamat kami sa imong pagpanalipod ug sa imong pagbantay
sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-amuma kanamo. Salamat o Dios sa imong gipabati kanunay ang imong tubag sa mga hangyo, mga pag-ampo. Kanunay nimo gipakita ang imong pag-atiman. Kisa amo ang gipangayo kanimo wala gid kami nimo pakyasa. Salamat o Dios sa tanang mga tubag nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pagpanalipod ug pagpangulo sa among kinabuhi. Nga sa amo karon nga panag-uban amo na usab nga madunggan, masabtan ang imong mga mensahe, mga pulong pagtulunan nga maoy kinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. May buntag maayo nga pagpaminaw sa atong nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko uban sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sardinia, Malabuyok, Cebu. Salamat ko sa Ginoo mga kaigsonan bisan kung dugay ko nakasugod tungod kay ni aksyon og block ang ato ang PC o niya sa dihang ni okay na ang ato na pod nga sound card maoy kana na pong naay problema. Muna nga dili na pod siya masaksakan og para monitor pero ang mic okay ra. Pero ang monitor sa ngadto sa FM kanang dili na pod siya ma-connect ngadto sa FM. Muna nga ako ang gibuhat gikan sa ato ang live wala say connection to FM. Ang akong gibuhat ang ato ang monitor mo'y akong gi-connect dito sa FM pero dili siya pwede nako nga kuha ag monitor. Muna nga nakiksulti ko ninyo nga walay monitor, dili nako madunggan ang ako ang monitor even ang Sonata no sa ato nga programa. Pero dili na mo'y makababag aron dili na to mapadayon ang ato ang paghisgot sa pulong sa atong buhi nga Dios tungod kay sa inyo nga sa monitor paingon sa ato ang live sa atong programa clear man gyud, okay ra gyud, way problema. Pero ang monitor paingon sa ato ang FM station maoy dunay diferensya or kaha monitor paingon sa ato ang connection paingon sa atong monitor. Pero importante madunggan ra gyud ninyo nga klaro og tin-aw ang ato nga programa kaya ko arpo nang i-replay unya no. Muna nga salamat sa atong buhi nga Dios nga padayon nag-uban, padayon nag-atiman sa matag-usa nato kakinabuhi. May buntag maayo nga pakig-uban sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa panalangin nga gisaad sa Dios. Unsaon aron ikaw ug ako makasulod gyud ug makapadayon nga magpuyo diha sa panalangin sa Dios. Importante gyud na mga kaigsuonan nga magpadayon ta sa pagpuyo diha sa saad sa Ginoo. Apan sa dili pa nato mga kaigsonan kanang hisgutan ang mga mensahe nga ato karon nga kanang saluhan mahitungod sa panalangin kinsa ang makasulod sa panalangin sa Dios. Ako sang hisgutan ang usa ka pangutana mga kaigsonan nga matud pa pwede ba tawgon ang pastor nga papa? Like example, ang pastor pwede siya nga tawgong papa. Now, kanang pangutanaha mga kaigsonan, pwede na siyang tawgon kung ang nagtawag kaniya iyang mga anak. Like example, sa akong mga anak, pwede siya mutawag yun nga ako ang, mutawag sila nga papa. Kay papa magyud ko nila. Pero kung mga sakop diha sa simbahan, labi na sa mga batanon, ang gikinahanglan gyud nga itawag sa pastor kay ang iyahang gasa pastor man dili man gasa niya pareha ni Abraham. Muna nga ang tawag ra gyud nato diha niya mga kaigsonan o sa mga pastor no. Pastor ra gyud no, pastor. Kay ang pagpatawag magud sa usa ka pastor o papa or sa gitawag sa English kanang papa, father in English, mahimo na siya nga usa ka kanabitaw nga supak sa mga pagtudlo ni Jesus Christ. Kay kaming mga pastor dili man gud ni mahimo nga kanang sama ni Abraham. Kay na pastor mi mga kaigsunan diha man sa panahon ni Jesus Christ. Sa gasa man nga gibili na sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa mga apostoles.
dili man pinaagi sa Old Testament o sa balaod sa unang saad. Unya doon na may mga bersikulo nga nagpahinumdom nga nagpasidaan nga ang mga pastor dili gyud angay tawgong papa. Kay usa ni siya kana bitawng bantayanan kayo sa mga pastor sad. Kay diha sa Mateo kapitulo 23:9 mga kaigsunan, Mateo 23:9 ang giingon dinhi, dunay mga pasidaan mismo ang ato ang Ginoo ngadto sa iyahang mga apostoles, ngadto sa iyahang mga tinun-an. 23 bersikulo 9 nag-ingon dinhi nga og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Diha giklaro mga kaigsunan kanang mga bersikulo, ang tumong ni ana gyud kanang gidid-an gyud ang tao sa paggamit sa pulong papa or father, sa espiritual nga leader mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga si Jesus nagtudlo nga ang angay ragyong tawgong papa ang Dios ragyod. Siya ang espiritual nga may koneksyon ani nga pulong. Unya sa panawagan po ni Apostol Pablo, kung atong tan-awon diha sa Korinto kapitulo 4 mga kaigsunan, diha sa bersikulo 15, ingon dinhi mga kaigsunan ang sulat ni Apostol Pablo. Sugod na kog basa diha sa 14, gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo kundi aron pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kon kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan, kay sa inyohang kinabuhi diha kang Kristo Hesus. Anahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga naha kaninyo. Si Pablo mga kaigsunan, kung imong lantaon dinhi manggod nga punto mga kaigsunan, si Pablo mga kaigsuonan naghisgot gyud nga kana bitaw nga pagpahinumdom nga siya mo'y nagdala sa papel sa kana bitaw moingon ta nga iyang gipahinumduman ang mga tao nga nahimo siyang amahan dili sa pisikal kundi sa maayong balita, dili bitaw sa balaod kundi sa mensahe sa maayong balita mga kaigsuonan. So diha giklaro nga ang panahon manggod ni Pablo mga kaigsuonan, iyang gipahinumduman nga ang mga tao nga, so maglisod ko og ano kay madisturbo ko sa ako ang kanang madisturbo ko sa ako ang kana bitang monitor diri nga kanang ako ang monitor manggod kung dili gikan sa ato ang sound card dili siya muna nga kung inistorya nako mura po siya og mo back up og istorya. So ako asa ning usbon ha, ako asa ning usbon mga kaigsuonan para dili kay ko ako asa ning pasudlan og kana bitawng pasudlan usa nako ni og sunata para ako asa ning tarongon og kanang sit up kay kadali-dali kog sit up ani kay mo dili gid siya nya madisturbo ko kay istorya nako mura man siya og mo follow up mura siya og nagatawag kanimo sa pagkabala dili siya pila kasikan so pila taon pila kasikan amo na nga ako sa sit up sa nga palungon ako sa pasudlan og sunata nagatawag kanimo sa pagkabala uhawang Diyos sa imong mga pagsimba
sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahulag, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Nagahulag, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. O hawang Diyos sa imong mga pagsimba. O hawang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya. So ang ako ang monitor diri mga kaigsuonan, murag kini lang ang ako ang suga. Ako ala ni siyang paungon gyud para so ako lang gipalong ang ako ang monitor para puro nag-istorya ra ko nga wala gyud nagtubag-tubag mga kaigsuonan. Lahi gyud tong na ay monitor. Doon na nag-diferensya ning ato ang sound card. Kay kuan gyud siya kanang maoki ang iyang mic pero ang iha na pong monitor sa iyahang outphone mao na po'y na-diferensya. Pero nani lang gyud no. Mao ra gyud ato ang importante madunggan ra gyud ninyo kay maklaro ra po nako sa akong monitor diri sa akong suga. Kay inig-istorya nako mo kiblat-kiblat man siya. Pag mo kiblat-kiblat mga kaigsuonan nagpasabot nga okay ra gyud no. Madunggan ra diha ninyo bisan kung wala ko'y monitor. So atong balikan no mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 15 naghisgot tuod siya nga ingon si Pablo nga nagpasabot siya nga siya mo'y nahimong espiritu ng amahan. Pero iyan ning gisulat ngadto sa mga taga Korinto dili gyud literal nga amahan. So ako nang balikon mga kaigsuonan og wala pod siya dinhi nagsulat nga or nagpasugo ato ginang limpyuhan dihang dapita. Wala siya nagpasugo o ni nagsulat diha nga tawag ako ninyong papa. Ang pulon nga papa manggod mga kaigsuonan nagsimbolo manggod na sa usa ka papel nga nagtudlo kana bitawng paggiya, pag-amuma kanila isip espiritu ng leader. So dili gyud si Apostol Pablo diha mga kaigsuonan kung imo ganing lantawon gyud sa tanan nga mga gitudloan ni Apostol Pablo sila si Timoteo, si Tito, si Dima, si Lucas ug uban pa nga mga sumusunod ni Pablo. Si Pablo sa iyang mga sulat nagsulti siya nga anak niya si Timoteo. Pero wala diha sulat mga kaigsuonan, wala mo sugo si Pablo nga tawgan ko ninyong papa. Kay kun nagsugo si Apostol Pablo nga tawgon siya nga papa, ang mahitabo ana mga kaigsuonan mabangga siya sa teaching ni Jesus Christ. Mao na nga ang Biblia gyud mga kaigsuonan nagpahinumdum gyud sa panahon sa ato ang Ginoong Hesukristo nga ang Dios lamang maoy angayang tawgong papa kay siya mo'y nagpahimugso nato. Siya ang gigikanan sa tanan. Ang mga magwawali sama ni Apostol Pablo o kanang mga magsasangyaw, mga pastor, mga magtutudlo, nagsulti tuod si Apostol Pablo nga nag-ingon siya ngadto kang Tito, ngadto kang Timoteo, nga ang iyang anak, pero diha sa pagtuo lamang. Dili pwede mga kaigsuonan nga ang pulong papa
literal na to nga gamiton, personal na tong gamiton ngadtos ato ang mga personal nga gamiton sa tao diha sa leader sa simbahan. Mao na nga ang mga Christian, mga kaigsunan o born again, gilikayan gyud mga kaigsunan nga ang mga pastor, gilikayan gyud sa mga pastor nga tawgon silang papa. Kang ang ilang gasa, ang ilahang hiyas, pastor. Dili kana bitaw nga kanang wala sila magdala sa papel sa amahan. Ang ilang gidala nga papel hiyas gasa nga gikan sa Dios, gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala magdala ang pastor sa papel sa pagkaamahan. Sa ako nang gikaingon si Apostol Pablo sa iyang sulat, ihang giangkon nga ang ihang mga gitudluan, ang ihang gisangyawan nga sila si Timoteo, sila si Tito ug uban pang mga sumusunod ni Pablo, giangkon niyang mga anak diha sa pagtuo. Diha sa pagtuo, mga kaigsuonan. Unya dili wala sad gisulat diha ni Pablo, mga kaigsuonan, nga ni magpasugo si Pablo nga tawga ko ninyong papa, tawga ko ninyong father. So diha giklaro, mga kaigsuonan, nga alang sa mga pastor, no, dili gyud sa Biblia nga magpatawag ang mga pastor og papa. Kay ang ilahang papel ug ang ilahang gasa pastor. Dili kana bitang wala sila magdala sa papel sa pagkaamahan. Dili sila mao itinubdan sa tanan. Ang gihisgutan ni Apostol Pablo nga nangamahan siya sa pagtuo. Wala siya mangamahan sama sa papel sa Dios. Muna nga alang sa mga pastor, dili gyud maayo nga musupak ta sa teaching ni Jesus Christ. Kay naamagoy nangutana, mga kaigsunan, ang ayan ba nga ang pastor tawgong papa? Ang ayan siya kung tinuod nga iyang mga anak motawag niya papa. Pero alang sa mga young people o sa mga kanang mga sakop diya sa simbahan, dili haom ug dili biblikal nga mutawag ang mga sakop sa simbahan nga papa pastor. Dili na siya, gawas lamang kung mingkugos ang pastor. Kana bitawng nahimong inaon, nagkugos siya sa usa ka bata, no, tawgon ang pastor nga papa sa usa ka bata, dili sa sakop sa simbahan. So atong hisgutan, mga kaigsuonan, kining kana bitaw nga ang giingon dinhi sa Hebreo, ato ni nga tagaan og pagtagad ang Hebreo. Mga iro ko pasensya, mga kaigsuonan, nga medyo maglisod ko og kana bitawng pakig istorya tungod kay naanad ko katong naay monitor. Lamang ako aling nga tinguhaon nga mahatod na ko ni nga klaro diha sa inyong kasing-kasing. Mahatod na ko ni nga tinaw diha sa inyong pagdungog. Lisod man tuod sa ako ang sitwasyon nga wala ko'y monitor tungod kay na nindot man gud nang naay monitor kaysa akong nauna na sit up na nga klaro gyud nga ako ang na-deliver ninyo ang mensahe. Kay kung unsay madungog na ako sa monitor, inyo mang madungog. Pero karon ang ako ang kana bitawng gigamit nga monitor ang iyang suga. Kanang kung mo siga siya, nagpasabot nga madunggan ra ninyo ang ako ang sulti. Dili ko makadungog sa ako ang kana bitaw nga di ko kaklaro sa kung lahi gyutong naay monitor. Pero sagdi lang ako na po ni siyang
tanaw ni nga to ang sound card kung unsa gyud diferensya kay okay raman ang mic pero ang iya na pong headphone maoy dili kapagawas og sounds para dito sa ato ang FM station kay dito man kuning kuha og monitor sa atong FM station para madunggan po diri sa atong programa. Nya kun mokuha ko sa ato ang FM station og monitor, kuan man siya dili man siya gamay, ulahi man siya gamay kay ang gigamit nato nga connection sa FM ang ato namang live cellphone naman dito day paingon dito sa atong FM. So dili gyud nako makuha kanang dili siya. So sagdi lang no. Ang ako ang pagampo nga okay ra gyud ang klaro og tin-aw ra gyud nga inyohang madunggan ang kanang mensahe sa Dios. So kuhaay inyong Biblia mga kaigsuonan og ablihi diha sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 19. Kinsa ba nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moses sa pagula sa Ehipto? Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig ang nakasala nga nangamatay didto sa dapit nga awaaw sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan. Kinsa may iyang gipasabot ang misukol kaniya busa nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. So kinsa ang makasulod sa kanang makapuyo, makasinati sa panalangin sa Dios? Atong inumduman mga kaigsuonan nga si Jesus mianhi aron pagputol sa kalisdanan, aron pawagtang sa mga kalisod sa kinabuhi sa tao. Ang kalisod mga kaigsuonan mo nay naghatag kagubot, naghatag og kanang kaguliyang kasamok sa kinabuhi sa tao o kaguliyang kasamok diha sa pamilya. Unya ang hinungdan gyud mga kaigsuonan sa kalisod kining sala. Og ang dagway sa sala mga kaigsuonan mauna nga mga bisyo. Pag ang tao na ay bisyo mga kaigsuonan, nagpakita nga nagpabilin diha kaniya ang sala. Kay ang tao nga mingtuo diha kang Kristo, wala magpabilin diha sa sala. Pero ang tao nga nagtuo diha kang Kristo, apan nagpabilin gyapon sa sala, ang gipakita diha mga kaigsuonan sa Biblia, dili hingpit ang iyang pagtuo. Dili seryoso ang iyang pag-ila sa Dios. Kay diha sa balang kasulatan, daghang mga tao nga gipakita diha nga nagtuo pero wala mga lagad sa Dios. Mausad sa atong panahon karon nga naay mga taong nagtuog Dios pero wala mga lagad sa Dios. Nagpabilin ra gyapon sa bisyo sa kalibutan. So dunay duha ka klaseng tao gyud nga atong makit-an. Duha ka klaseng tao nga nagtuo. Nagtuo mga kaigsuonan nga nagtuo Ginoo pero wala mga lagad sa Dios. Nagpabilin ra sa bisyo, nagpabilin ra sa tawhanon nga kinaiya. Pero dunay mga taong nagtuo nga nakalingkawas gyud sa bisyo, wala na magpabilin sa tawhanong kinaiya. Ang gipakita karon sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko, ang kinabuhi sa mga Israelita. Ang giingon diha mga kaigsuonan sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 19. Mi hatod og mensahe ang atong Ginoo pinaagi kang Apostol Pablo o sa mga apostoles nga nagsulat niini maong libro sa Hebreo. Aron ikaw ug ako nga niining kapanahona nato karon mga kaigsuonan nga nagtuog Dios magtamod sa gikinahanglan mga igsuon nga buhaton. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan ang kahimtang sa mga Israelita nga naluwas na gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Naluwas sila pinaagi sa pagpadala sa Dios kang Moses ngadto sa Ehipto.
Sa diha nga misangyaw si Moses mahitungod sa plano sa Dios, mingtuo ang mga Israelita. Tungod kay mingtuo sila, misunod sila kang Moses. O gipalabang sila sa pulang dagat. Nga mismo sila nakasaksi sa pagkamilagroso o pagkagamhanan sa Dios. Wala sila bulagi ni biyahe sa Dios. Kanunay silang gibantayan sa Dios. Kay kung ato lang basahon gyud mga kaigsunan kung taas pang oras, nindot kay basahon ang istorya kung giunsa sila pag-uban sa Dios. Sa adlaw mga kaigsunan samtang magbiyahe ang mga Israelita gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan, labang sa pulang dagat, sawa pa sila makalabang. Ang sa adlaw mga kaigsunan, maguna nila ang haliging panganod. Ang haligi nga panganod mga kaigsunan gikan sa yuta paingon sa langit, paingon sa babaw, maguna nila. Maoy giya. Pero kung ini kagabi na pod, kay dili naman makitaan ang panganod ini kagabi, dili na pod haliging panganod, haligi na po nga kayo ang maguna nila. Nga nagrepresentar nga ang presensya sa Dios, nag-uban kanila. Nangulo nila. Mao na nga, sila mismo nakakita sa milagro, sila mismo nakakita, nakasinati sa pagkatingalahan sa atong buhi nga Dios. Nakalabang sila sa pulang dagat mga kaigsunan nga napikas gyud ang dagat. Niuga ang dagat. Unya nang labang sila. Unya sa dihang nang labang sila, paingon na sila sa pikas nga daplin. Nanunod dayon ang mga sundalo sa mga Ehiptohanon. Unya sa dihang nakalabang ang mga Israelita dito sa pikas nga daplin, nibalik pagtikyop ang dagat. Nangalumos ang mga sundalo nga mga Ehiptohanon ug nangamatay silang tanan. Nangaluwas ang mga Israelita tungod kay misunod sila, mingdawat sila sa mensahe sa Dios dala ni Moses. Mausab ang ato karon nga kinabuhi. Nga sa diha nga kaniadto makasasala pa ang kita, wala pa kitay kalibutan, mianihi si Jesus Christ, dala ang mensahe sa Dios, may tungod sa plano sa Dios sa kaluwasan sa kinabuhi sa matag usa. Sa dihang nakadungog ta sa mensahe sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, mga kaigsunan nga gisulat diha sa mga gisulat sa mga apostolis diha sa libro nga mao'y ato karong hisgutan. Sa dihang midawat ta og mintuo ta niini sa atong Ginoong Jesucristo mga kaigsunan, sama ta sa kinabuhi sa mga Israelita nga naluwas gikan sa Ehipto. Maingon pod usab kita nga naluwas ta gikan sa pagkaulipon sa sala. Pero kung ang tao mingtuo og miangkon nga mingtuo midawat sa ni Jesus Christ, apan nagkinabuhi gyapon siyang bisyoso, wala pa siya maluwas sa sala. Kay unsaon niya pagkasiguro nga naluwas siya sa sala, nga naglunang pa siya sa kasalanan? Kay ang tao nga naay bisyo mga kaigsunan, ang bisyo manggod nagrepresent gyud na sa lihok sa sala. Sa gahom sa sala. Mao na nga ang tao nga nagtuo gyud, tinuod gyud nga nagtuo, mao kanang tinuod nga naluwas. Katong tao nga tinuod nga mibiya sa sala. Kay kung moingon ta nga mingtuong midawat ta ni Jesus Christ, wala gani ta magkinabuhi sa mga pagtulon ni Jesus Christ. Gilimbungan nato atong kaugalingon o gipatuo lamang nato nga naluwas ni bisagwa. Kaya ang tinuod nga tao nga naluwas, bisan gani sa tao nga tinuod nga nagtuo, si Jesus miingon nga ang tinuod nga nagtuo katong nagbuhat sa akong mga buhat. Juan 14 versikulo 12. Ang tinuod mao kini ang mituo kanako nagbuhat sa akong mga buhat. Unya, dili man ta kabuhat mga kaigsunan kung wala ta kakaton. Dili po ta kakaton kung wala ta sangyawi, wala ta tudloi. Nya karon daghan kay mga tawo nga moangkon nga nagtuog Ginoo, di gani mo dawat og sangyawan. Di gani mo adtog simbahan kay mahadlok makadungog sa wali sa pastor. Ilaharang gialam-alaman ng ilang kaugalingon nga sa pagtuo nagtuo sila Ginoo. Pero ang tinuod,
wala gyud sila magtuo sa Dios. Kay ang tao nga mingtuo sa Dios, miingon si Jesus, ang tao nga mingtuo nako, nagbuhat sa akong mga buhat. Muna, gipangutana dinhi mga kaigsuonan, sumala sa atong gibasa, kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios? O kinsapoy ang misukol sa Dios ug misukol kaniya? Ang tanan nga gipanguluhan ni Moses sa pagula sa Egypto. Yes, ang mga Israelita, mga kaigsuonan, nakadungog sila sa tingog sa Dios. Nakadungog sila nakakita sila sa pagkamilagroso sa Dios. Apan misukol sila sa Ginoo. Katong mga tao nga gidumala ni Moses, nakakita sila sa milagro. Nakakita sila nga nag-uban kanila ang Dios. Literal gyud nilang nakitaan mga kigsunan ang mga milagro, grabe ang milagro nga ilahang nasaksihan. Pero wala sila musunod. Misupak sila. Muna nga, miingon si Jesus nga, ang nagtuon ako, magbuhat sa akong mga buhat. Kay daghan kay mga tao nga, mialam-alam silang kaugalingon nga naipagtuo, pero di gani mo simba. Di gani mo basag Biblia. Unsaon nila pag padayon sa kana bitang pag-angkon sa kagawasan, unsaon nila pag-angkon sa panalangin sa Dios kung igo ra nilang giulog-ulugan or igo ra nilang gialam-alaman ang ilang kaugalingon nga patuohon nila nga nagtuog Dios. Apan sa tinuod nga gisugilon sa Biblia, wala gid sila motuo. Diha sa bersikulo 17, kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig, ang nakasala nga nangamatay dito sa dapit sa awaaw. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan, kinsa may ihang gipasabot ang misukol kaniya busa. Nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. So ang pulong pagtuo mga kaigsuonan, ang tinuod nga tawo nga nagtuo, misunod, mibuhat. Makit-an diha sa Biblia mga kaigsuonan sa ato karong gisgutan, ang tinuod nga mingtuo, ming sunod, ming buhat. Wala lang mga kaigsuonan kana bitaw mingtuo niya walay gibuhat. So ang tinuod nga tawo nga mingtuo, misimbag yun na sa Dios. Nagpatudlo yun na sa pulong sa Dios. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan, ato gyud ang dawaton ang gipasabot sa balaang kasulatan. Dili pwede nga alam-alaman ra nato atong kaugalingon. Kaya ang mahitabuan na mga kaigsuonan, dili nato masinatian ang mga saad sa Dios. Kinsa ba ang nakasulod sa yuta nga gisaad sa Dios ngadtos mga Israelita? Ang mga tao nga wala malimot sa balaod sa Dios. Ang mga tao nga mihatag og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios og nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Maunay giawhag sa Dios ngadto sa iyang alagan nga si Josue, puli kang Moses. Ingon ang Dios ngadto kang Josue nga Josue, ayaw gayud kalimti ang balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat ini. Nya sa diha nga naana sila sa Kanaan mga kaigsuonan, nakasulod na gyud ang mga katawhan nga mao ang mga Israelita, puli sunod kang Moses mga kaigsuonan,
Mga anak na ni sila sa mga gidumala ni Moses. Ang nakasulod sa yutang saad nga maong Kanaan katunang mga anak sa mga gidumala ni Moses. Kay ang tanan nga gidumala ni Moses sulod sa 40 ka tuig mga kaigsuonan nangamatay silang tanan. Wala silang makasulod sa yutang saad. Gawas lamang ni adtong nagpabilin nga nagtamod diha sa mga minsay sa Dios. Mauray nakasulod sa yutang saad. Atong una-unaon mga kaigsuonan, ang 40 katuig nga pagpangalagad sa katawhan mga kaigsuonan nahimo pang walay kapuslanan. Nganong wala may kapuslanan mga kaigsuonan, tungod kay tig-a kaayo ang ilang kasing-kasing. Imagine ha mga kaigsuonan, 40 katuig nga sila gitrain sa Dios. 40 katuig nga sila maymayan kanunay gitudluan sa Dios. Pinaagi kang Moses, apan wala gyapon kini kapuslanan sa mga tig-ag kasing-kasing. Maubitaw nang si Apostol Pablo, miauhag ngadto kang Timoteo, Timoteo, itugyan kining imong mga nadungog gikan kanako, itugyan kining mga mensahe ngadtos mga taong kasaligan lamang or kasaligan. Mga taong madinawaton, mga tao nga mapailubon, mapaubsanon og willing makakaton. Diha giklaro mga kaigsuonan kaming mga magwawali, gigiyahan o gitudluan nga sa sulat ni Apostol Pablo nga dili basta-basta ming mutudlo. Dili mi basta-basta mga kaigsuonan mo sakripisyo sa kinabuhi sa mga tao nga tig-ag yun og kasing-kasing. Mo bitaw nang ang tudluan ra gyud sa mga magwawali, ang sangyawan og tudluan kung baga imulda ra gyud sa mga magwawali, katurag yung muhatag og panahon. Sama ninyo nga mihatag og panahon. Ang walihan ra gyud sa mga magwawali, ang tudluan ra gyud sa mga magwawali katong moadtog simbahan. Kay kung pugson gyud namo nga muwali sa kadalanan, pugson gyud namo nga muwali sa mga tao, mga kaigsuonan, oy mahimo paming dumtan. Muna nga ang amurag yung walihan, kanang yung mga tao nga mihatag og panahon, miadtog simbahan. O kaha, naminaw sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diha giklaro mga kaigsunan, imagine ra gud 40 katuig nga sila gisakripisyohan ni Moses. Unya ang sakripisyo ni Moses nahimong walay pulos. Kay ngano man wala nakaagwanta si Moses. Nasuko si Moses. Unya mao to hinungdan nga siya mismo na angin. Wala siya makasulod mismo sa yutang saad alang kanilang tanan. Ang nakasulod si Josue. Muna kabantay mo nga si Josue sa diha nga nakabantay siyang gahi kayong mga ulo ang mga Israelita. Nakadawat na unta og nakasulod na unta sa yutang saad pero gahi ra gyapon ulo. Wala na magpakahiro si Moses o si Josue. Kasi Moses mga kaigsuonan kung imong lantawon grabe ang iyang kasing-kasing kumbaga sa dihang nakita niya nga nagpakasala pag-ayo ang mga tao bisan pa sa gibuhat sa Dios nga giluwas sila gikan sa Ehipto. Apan sa diha nga nakaabot sila dapit sa Mount Sinai mga kaigsuonan dito dapit gisugdan sa Ginoo pagtrin ang mga tao. Sa diha nga si Moses nakigsulti sa Dios ug ang Dios nakigsulti kang Moses, ang mga Israelita tuas kapatagan ang ilang gihimo, naghimo sila larawan ug ilang gisimba. Naghimo sila Dios ug ilang gisimba. O sa dihang nakit-an sa Dios mga kaigsuonan, nasuko pag-ayo ang Dios o giingnan niya si Moses. Moses,
pagdali, pag-uli, paglugsong dito sa ubos, kay ang imong mga katawhan, nagpakasala batok kanako. Inya nakasayra ni Moses nga naghimo de larawan ang mga Israelita og ilang gisimba. Unya miingon siya, mibalik dai siya sa Ginoo, nakigsulti siya, miingon dai siya nga, amahan kung mahimo, pasaylo sila. Kung dili ka kapasaylo nila, murabag kanang iapil na lang ko. Ingon siya nga, kung dili ka kapasaylo nila, amahan, papasa na lang ng akong ngalan dihas libro sa kinabuhi. Apan miingon ang Dios, mialam-alam ang Dios nga to kang Moses, miingon ang Dios, dili Moses, dili tika iapil. Ang papason nako nga ngalan katurang nakasala, batok kanako. Karon kay si Moses mga kaigsunan, iya mangyong giutong ang pagdumala sa mga tao, bisan paggahi kay gulo. Na high blood si Moses, kumbaga wala ka pugong si Moses. Gisugo si Moses sa Dios nga pasultihan ang bato aron muhatag og tubig. Gibunalan manoon ni Moses. Wala na musubay si Moses sa pamaagi sa Dios. Munang bantayanan kaayo. Kung kita nagtuo ta og Dios, unya di ta musubay sa mga pagtulunan sa Dios, giilad ra nato atong kaugalingon. Mao na nga, kinsa ba ang makasinati sa panalangin sa Dios? Kinsa ba ang makasulod gyud? Kinsa ba ang makadawat sa panalangin sa Dios? Kay panalangin man gyud ang gitanyag sa Dios diha kang Kristo Hesus. Si Hesus miingon nga wala ko mo anhi aron ta mo silutan. Wala ako mo anhi aron kamo maglisod. Mianhi ako aron maka baton mo kinabuhing madagayaon abundantly. Kinsa ba ang makasinati sa pagkaabudansya uban kang Kristo? Una, katong tinuod gyud nga mingtuo. Ang tinuod nga mingtuo, sila nga nakadungog, sila nga nakasinati og nagpadayon sa pagsunod sa mensahe ni Jesus. Apan kon wala nato tagaig bili ug wala nato buhata ang mensahe ni Jesus, wala nato ikinabuhi ang mga mensahe ug mga pagtulunan ni Jesus, perting ilada ra nato. Ako dili ko musugot nga maangin ko sama ni Josue. Si Josue, moy ako ang gipangayo sa Ginoo nga sama ko kang Josue. Kanang makasunod ko sa kinabuhi ni Josue. Unsa man ang kinabuhi ni Josue? Pagkabantay niya nga ang mga tao, grabe yung gahia. Gahi yung kayong pasabton. Gahi kayo nga kana bitawng walihan. Unsa may gibuhat ni Josue? Tanawa. Basahan ninyo ang Josue Kapitulo 24. Pagkabantay ni Josue nga, grabe manggahiag kasing-kasing ni mga tawhana. Di mangyapon mo sunod. Wa mangyapon magtamod sa mga mensahe sa Dios. Naghimo day siyang tigom. Iya gipatawag ang tanang katawhan nga nakasud na unta diha sa yutang saad. Josue Kapitulo 24 versikulo 15. Ingon din mga kaigsunan si Josue. Sugotag 14. Mipadayon si Josue busa simbaha karon ang Ginoo og pagmamatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Dios-Dios nga gisimba sa inyong mga katigulangan didto Mesopotamia og sa Ehipto. Pag-alagad kamo sa Ginoo. Kung dili kamo andam pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw. Kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios-Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito Mesopotamia, o mga Dios-Dios ba nga mga Dios-Dios ba sa mga Amorihanhon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsuonan,
si Josue, iyang nabantayan nga daghan kayo mga tao nga nalimot sa Dios. Daghan kayo mga tao nga kana bitawng nagtuo pero wala mo sunod sa Dios. Wala mo buhat sa gipabuhat sa Dios. Ang naitabo nihari ngadto kanila ang kaguliyang kasamo. Kabantay mo sa mga Israelita karon, sige ra gubat. Kay dili sila mo dawat ug wala sila magkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Dili ang mga Israelita, mga kaigsunan nga naa sa Jerusalem. Ang mga Israelita nga kana bitawng ang mga Israelita gikan sa panahon ni Moses, mga kaigsunan kung imong lantawon, nahimo man silang kana bitawng nabahin-bahin man sila, nahimo sila nga mi-multiply sila pila ka tribo. Panahon gani ni Solomon, nabahin sila, nahimong duha ka nasod ang Israelita, nahimong Israel o Juda. Unya kanang gikan pa kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, mga kaigsunan, kung imong lantawon, daghan na sila nga mga tribo. Nya tungod kay wala sila mo pabilin sa sugo sa Dios, wala sila magkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, imong makit-an nga hangtod karon kanunay silang nagubat. Kay wala man sila'y Dios. Wala man sila motuo og amahan nga maoy nagluwas kanila gikan sa Egypto. Kanang mga tao nga nagpuyo sa Gaza, nagpuyo sa Palestine, ug uban pa diha mga kaigsunan diha sa kasikbit nga mga nasod diha sa Jerusalem o sa Israel, kaliwat ra gyud na sila tanan. Kanang mga Muslim diha mga kaigsunan nga nagpuyo kasikpit diha sa kanang Israel, kanang sige ra gubat mga kaigsunan, kadugo ra na sila. Mauna sila tanan mga kaigsunan nga giluwas gikan sa Egypto. Unya wala man sila motuo sa Dios. Wala man sila magpabilin sa pag-alagad sa Dios. Miyukbo man sila sa laing mga Dios. Mialagad man sila laing mga Dios. Ang naitabo, sige ra sila gubat. Makig-away sila, makigpatay sila. Wala sila'y kalinaw. Ang ilahang mga kanabitang gisakripisyuhan nila nga mga gihaguan nila nga mga building nangawagtang lang, nangahanaw ra. Magtanaw bitaw ko mga kaigsunan sa mga news, kanang mga dagko kay mga building, pila ka milyon siguro ang gasto ana. Unya mawagtang ra sa usa ka bomba. Nya naa kanunay ang pagdumot, kasuko. Unya ang pinakalisod gyud nila spiritually, naa silang huna-huna nga sila mo'y sakto. Munang makig-away gyud sila. Makig-away sila mga Israelita. Muna nga kung imong lantawon, ang tao nga nagtuog amahan, nagtuog Dios, pero walay panahon sa Dios, naagyod ang kaguliyang na ang kasamok diha sa pamilya siyang kinabuhi. Munang muingon ko mga kaigsunan, sumala sa gipakita karon sa Biblia atong gisgutan, ang tao nga magpadayon nga makadawat sa panalangin sa Dios o magpuyo sa dapit sa panalangin sa Dios, siya nga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, nga nakasinati sa gugma sa Dios ug nagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Dios. Aron masinatian nimo ang panalangin sa Dios, aron masinatian ako ang panalangin sa Dios,
ang saad sa Dios mga kaigsunan nga naa kang Kristo nga mao ang panalangin, ang kadagaya, ang giingon diha kadagaya, kinahanglan gyud nga hingpit natong sundon ang mga pamaagi sa Dios. Hingpit natong ikinabuhi sundon ang pamaagi sa Dios. Kay kung hingpit natong sundon subayon ang mga pamaagi sa Dios nga naa sa Biblia, iblis man gyud ta. Doon ako'y testimony. Dili lang ko mulayo mga kaigsunan. Dili lang nako ihatag ang testimony nga ato karong hisgutan sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, grabe yung lisura. Kung naamang gani mga bata karon nga lisod, nga akong tan-awon, kung ako lang balikan ang ako ang pagkabata kaniadto, pertig yung lisura. Sa sitwasyon o panahon nato karon, kung naa may mga bata nga lisod, nga mag-ingon ta nga magbalon o ginamos, muingon ko nga hayahay kaayo na kaysa akong panahon. Kaysa akong panahon mga kaigsunan, dunay mga panahon nga nag-eskwela ko nga ang ako ang gibalon kalumpang, puto. Unya, nalato na kong kinaon raba ng puto. Munang ako pong pabayluan sa ako ang mga classmate o kanon. Unya, naka-eskwela po ko nga walay balon. Gihangyo lang ko sa akong silingan nga, eskwela lang tadyon, tabangan lang nato ning akong balon. Eskwela ko nga way balon. Kay nagtuo ko nga, pakanon rapod ko sa among silingan, aron tabangan tong among iyang balon. Unya iya pong balon mga kaigsunan, kanang giputos og dawog saging, unya gipapitlan og ginamos. Unya kanang mais nga kanon, kanang mais bitaw nga kanon mga kaigsunan, unya humok-humok pa na siya, bag-upang gaalis nga pa, unya puston day nas mga mama namo sa una. Unya inigputos ana sa daw saging, inig ka bugnaw ana gahi man kay na, mag-ukol man na siya. Nya didto sa amo ang eskwelahan, mangaon may anak mis ibabaw sa mangga. Unya mangaon mi didto mi atong naay tindahan nga guba. Kanang dili sirado adto mi anang mga sablayan. Kung dili mi ka pangaon dito sa ibabaw sa mangga, adto mi mangaon dito sa ilalom sa ibabaw atong naay mga tindahan nga guba. Sa kami anang mga bridging. Kay kung adto mi dito sa yuta, daghan kayo mga taig kanding. Pertig yung paita sa una. Unya, na ikausa mga kaigsunan nga di gyud nako malintan. Nga imbis tabangan namo tong ihang balon, dili na namo matabangan kay natagak man. Samtang nagsaka mi dito amo tatang tabangan mga kaigsunan, natagak ang balon. Unya nagligid-ligid dito sa ilalom sa yuta, dito sa yuta. Unya daa dito ang mga taig kanding. Unya kanang balon mga kaigsunan nga saging, balon nga giputos og saging nga nalingin nga nabugnaw gahi man na. Amura taw kanang gibulak-bulakan og taw taig kanding mga kaigsunan. Unya wa na mi ganahig kaon kay napuno na mas taig kanding among balon. Daghan kay kong mga nasinatiang kalisod. Hangtod nag-high school mga kaigsunan, ni undang kog eskwela kay grabing lisura. Nanarbaho ko diag Dumaguete. Wa pag ko kadawat og sweldo, layas ko paingon sa Cebu. Dire sa Cebu mga kaigsunan, grabing lisura. Maghilak-hilak ko sa kalisod. Naapay perting mingawa sa akong ginikanan. Unya naay mga panahon kasabaan kasi mong agalon, bisag di pa ko kay kadaog anang kahon sa beer, kanang unong kabuok sulod, di pa ko kay kadaog ana. Nanarbaho na ko. Grabing lisura. Nya daghan kay pangutana sa akong kinabuhi nga nag-alagan mo unta ang akong ginikanan nganong pirtimang lisura. Daghan kay mga pangutana. Unya nagpasalamat ko kay ang ako ang unang naamo diha sa Cebu City
Kristohanon nanimba diha sa simbahan si Ayala. Nya simba mi mga kaigsuonan. Unya naay panahon nga nilalin sila Iloilo. Gibilin ra ko diha sa Hernan Cortes, Mandawi City. Moto nga nagpractice kog drive. Nya sige ra kog simba, sige ra kog simba. Lakawon ra nako ng Ayala o kanang Hernan Cortes diha sa Panagdait. Lakawon ra nako na sa una. Kadi ko gustong musakay kay basig masaag ko. Makasuod ra ko diha sa simbahan sa Ayala. Unya usas na katabang gyud nako mga kaigsuonan. Wa gyud lain mga kaigsuonan kining Biblia. Kining Biblia mao gyud nang katabang nako. Walay lain nga nigiyan na sa akong kinabuhi. Biblia. Munang agidasig yun nako ang mga ginikanan. Kanang inyong mga anak ayaw na pasagdahi nga magsudong mo nga sige ra nagsilpon. Kinasing-kasing yun nako nga gidasig kamong tanan. Pabasaha gyud na og Biblia. Kay kamo na amoy kwarta, na amoy trabaho, pero kung inyong gipasagdan ang inyong mga anak, unsa kahit sura ana kung wala na mo. Kung naamoy trabaho, naamoy negosyo, unya inyo ra nang gihululing hayaw, mura ba og kanang nagtagbaw mo sa mga butang nga dili makahata og kaugmaon sa inyong mga anak, or kaha na spoiled ang inyong mga anak sa inyong sweldo sa inyong kwarta, dako kayo na siyang ilhanan nga kana bitawng magkalisod ang inyong mga anak ug mga anak. Pero kung inyohang giatagaan og panahon inyong mga anak sa pagtuon o pagkatuon sa Biblia, inyong gidumala ang inyong mga anak sa pulong sa Dios. Magpabilin ang inyong mga anak sa panalangin sa Ginoo. Magpabilin ang inyong mga anak sa mga saad sa Dios. Kay walay lain nga migihan ako. Nganong nahawas ko sa inato nga sitwasyon nga dili na masinatian sa akong mga anak ang akong nasinatian. Napamagyoy mga tao ron nga naas kalisod. Kaya na kausa nga nagpiding ko sa eskwelahan. Na ay bata nga naghulat-hulat mga kaigsunan. Yes, tinuod na ka-uniform. Sa taas o sa ubos, nakasapatos. Pero paghiling nako siyang balon kay akong butangan sa akong giluto nga linugaw. Paghiling nako siyang balon, ang iyang balon ginamos. Ihilak ko nga napadi ay bata nga nagkalisod karon. Inumduman ako nga ako ang kahimtang kaniadto. Napagay mga tao nga naas kalisod. Imagine na karong panahon na anay daghan kayong mga matrabaho, na anay daghan kayong matanom, daghan na kayong mamalitay, pero naapagyapon nagkalisod. Unya usara gyud ang nakita nako nga solusyon o pamaagi nga kinahanglan ang tao nga motuo magkinabuhi gyud dapat sa pulong sa Ginoo. Subayon ra gyud nato ang mga mensahe sa Dios nga nas Biblia. I-bless gayud ta. Muna ang pangutana kinsa ang makapadayon sa pagpuyo diha sa panalangin sa Dios. Katong tao nga mingtuo nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay kung nagtuo ka apan wala nimo subaya o sunda ang mga mensahe sa Dios, giunay ra nimo ilad ang imong kaugalingon nga gialam-alaman ra nimo sa pagtuo nga ikaw gipanalanginan. Apan ang tinuod wala ka panalangini. Kay ang tinuod nga gipanalanginan sultihan ta mo katong tao nga mingtuo sa Dios nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios nga nagbuhat sa mga pamaagi sa Ginoo nga naa sa Biblia. Munang muyon kung bless kayo ka nga gisangyawan ka karon, gipahinumduman ka karon, dili ka ikaw ray gipanalanginan pati ang imong mga anak.
kon ang imong nadunggan nga mga pagdasig nga mga pulong sa Dios imong buhaton. Buhata mga kaigsunan. Tagaig panahon ang inyuhang mga anak. Pabasaha kung mahimo gyud sa Biblia. Kuyugi sila pagbasa. Kay naanataron sa katapusang mga adlaw, katapusang mga panahon, nga grabe na kalisod ang pagbasa sa Biblia. Nganuman daghan na kay makadisturbo. Cellphone number 1 nga makadisturbo ang mga bata karon kusog na kaayo mo TikTok. Sayaw-sayaw. Unya usa may ilang anihon anak panalangina na sila sa Ginoo. Kanang inyong mga anak kamo nga nagtuo karon, nagsimba na karon. Nagsimba na mo karon. Unya inyo rang gipasagdan inyong mga anak. Mo panalangin ba di ay ang Dios sa inyong mga anak kung inana ang kahimtang sa inyong mga anak? Ngaway nakatunan sa balaang kasulatan, dili sila musunod og magkinabuhi sa pulong sa Dios. Ayaw ninyo ilara ang inyong kaugalingon nga sa pagtuon nag-alagad mo sa Ginoo panalangina na. Ang tinuod nga taong panalanginan sa Dios kay ang ato rong gikuha nga mga pagtulunan kinsa ang tao nga magpadayon nga magpuyo diha sa panalangin sa Dios. Ang tao nga magpuyo diha sa panalangin sa Dios katong tao nga ang iyang pamilya, ang iyang mga anak gitudluan sa pagkinabuhi sa Biblia. Munang kami mga kaigsunan, dihiri sa atong simbahan, ako ug akong asawa, akong gipasalamatan ang Dios nga gitagaan mig kadasig nga mutudlo gyud sa tanan. Ang akong asawa mutudlo sa mga bata. Tudluan gyud ang mga bata sa pulong sa Dios. Pero dili na naigo mga kaigsunan, dili na igo. Nga inyo harang isalig ang inyong mga anak nga tudluan diya simbahan. Kamo mismo nga mga ginikanan maugyoy manguna nga mismo ang inyong mga anak makakita nga nagbasa og Biblia. Ayaw na mo og sigig lalis. Ayaw mo sige og kanang pamalikas. Wad-an ninyo ng pakiglalis sa usag-usa kay ang kalisod maumuhari ra na kani sa inyong mga anak. Kinahanglan kitang mga ginikanan magmapailubon, mapaubsanon sa tanang panahon aron muhari ang pagsinabtanay. Naay kalinaw kahapsay ang pagpuyo ug malipay ang Dios nga magtan-aw magsud-ong sa inyong Pinoy-anan. I-bless ang inyong pangita. Unang kamong mga ginikanan nga nakadungog karon, responsibilidad ninyo ang pagtudlo sa inyong mga anak sa pulong sa Dios. Dili kay igo ra ninyong ipa-eskwela ngadto sa eskwelahan unya maghando mo, mangandoy mo panalangin. Daghan karon nga mga taong profesional pero naghari ang kalisod. Wala tuo ang utang. Yes, tinuod daghan kayo mga profesional nga mga tao karon. Pero wala makalingkawas sa kalisod. Galutod-lutod ang utang. Gabumper to bumper ang utang. Mao na inyong ipasunod sa inyong mga anak. Mao na inyong ipasudong sa inyong mga anak. Loan dito, loan diri, loan dito bisan asa. Kisa may mubayad ana. Unsaon ninyo na pagbayad? Ngano man nga nahitabo man na kay wala mo musunod sa giya sa Dios. Wala mo mubuhat sa pamaagi sa Dios. Karon nga nakadungog na mo, buhatan ninyo ang gipabuhat sa Dios kay maunay gisugo sa Ginoo alang natong tanan. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, dili man tuod nako maklaro kayo ang ako ang pakiguban ninyo kay wala gyud ko monitor kay ako na po ning hilngon ning ako ang mauno. Actually wala na ni say siga. Kani pila na lang kabuok gasiga. Kani siya musiga man tani. Kani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So na ay mga kipad sa mauno nga dili na musiga. Klaro ra kayo ang inyong madunggan pero sa akong monitor dili kay klaro. At least dili lang kayo nako matarong og sunod kana bitawng dili lang kay nako mura og kanang madisturbo ko nga mag-discuss tungod kay wala ko'y tarong monitor. Pero ako ning hilngon unya, I hope and I pray nga umaokey ra ni. Magampo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imo pagkamaayo.
nga imo kaming gipahinumduman sa angay namong buhaton aron kami magpuyo diha sa imong mga saad. Ang imong saad, Amahan, nga diha kang Kristo, imo gyud kaming panalanginan. Ug dili kami malipay, o Dios, mismo ako nga dili malipay, Ginoo, kon dili na ako makit-an nga ang imo makatawhan na magpuyo na diha sa imong panalangin, sa imong mga saad. Akong gipangayo kanimo, o Dios, nga kung unsa man ang mga sitwasyon kalisod sa kinabuhi sa tao, imo silang tabangan, imo silang dasigon nga makakaton sila og magkinabuhi sa imong mga pulong, kay mo nay imong mga pamaagi sa pagluwas nimo sa akong kinabuhi gikan sa kalisod, gikan sa kawaladon, ug imo akong gihawas, Ginoo, gikan sa dapit diin akong nasinatian kaniadto. Akong gipangayo kanimo nga imo usab nga ipesenati ngadto sa akong mga kaigsunan. We declare blessing ngadto sa akong mga kaigsunan, Ginoo, nga imo silang dasigon sa pag-adto og simbahan, sa pagtudlo sa ilang mga anak sa imong mga pulong. We declare blessing, Ginoo, nga imo silang giyahan og dasigon sa pagtudlo sa ilang mga kabataan, nga ang ilang itudlo Biblia, nga ang ilang itudlo imong mga mensahe, nga ang ilang itudlo ang imong mga pamaagi, og ila kining maikinabuhi samtang nagpaabot sa imong pagbalik, kay mao kini mga pamaagi nga imo silang i-bless, imo silang panalanginan. We declare blessing right now in Jesus name. Amen. Og amen. Maayong gabi, maayong buntag sa tanan nga mga listener sa 101.3, o God bless kaninyong tanan. Kaninyong son Pastor Gideon moingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Back to FM station sa to ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. God bless.